Patay ang mag-amahan samtang samdan ang inahan, humandong gaba sa ilang silingan samtang nangatulog sila sa ilang panimay sa barangay Inayagan, City of Naga. Ano ang live report ni Fem Ridumabok? Fem? Says personal grudge ang gitanaw sa kapulisan nga motibo sa linuog nga pagpatay sa pamilyang Tapdasan. Dala matud pa sa grabing kahubog sa suspetsado. Nagbasa ng dugo ni parte sa panimay di nangatog ang mga biktima nga sila si Conrado, 59 anyos, iyang anak nga si Dominic, 21 anyos, ug inahan nga si Edna, 49 anyos. Ang mag-amahan ang adunay mga dinunggaban sa dughan niini nga hinungdan sa ilang kamatayon. Wala na matod pa nakamata og nakasukol ang mag-amahan kay gikan matod pang gainom og ilimnong makahubog. Samtang ang inahan kinsa nakamata og nakadepensa sa iyang kagalingon ang nakaangkod og mga sama dinunggaban sa ilok niini ug sa bukton. Sa pakisusi sa kapulisan sa City of Naga Police Station, nasuta nga ang suspetsado ilarang silingan. Ang 27 anyos nga si Albert, kinsa barkada og kainom sa kamagwangang anak sa mga biktima. Adunay fiesta sa ilang sitio detong Tungura, hinungdan nga nag-inom ang magbarkada. Ug tungod sa grabing kahubog matud pa nagkalalis pasado alauna sa kadlawon. Nasumbagan ang suspetsado sa kamagwangang anak sa biktima. Wala matud pa nakabalos ang suspetsado. Hinungdan ang mga biktimang nangatulog ang gipahimungtan. Naglagot ni siya, so iyang giatangan ang katugong iyang nakakontra sa diskuhan. Karon wa man niya makit-igod. So iyang giato sa balay. Kaning mga ginikanan o igsuon iyang nahipahimungtan. Wala manglak ang ginikanan kay wa pa man muuli ang isa ka anak nila. Ato iyang kontra sa. Iyang kontra wala pa muli. So wala nila gilak iyang balay. Daling niikyas ang suspetsado, apan nasikop ra usab kini pasado alas 6 gahapon sa buntag. Na-recover gikan kaniya kining kitchen knife nga gigamit sa pagpanunggab. Tungod lang to sa kanang grabing kanang Inom, yes. Di possible po basin po og naggamit siya og drugs kay nganong ingana ang iyang resulta. Sa dihang gikuhaan siyang habig ang dinakpan, tubag ra niini. Pwede ra ko mo sa iyo kung personal mong dili mo. Ha? Mga ko pa sa iyo sa personal dili lang diha. Pwede ra ma'am. Yung so pag personal ni mo ka Tungod man ako ma'am. Diba katungod man ako nga dili lang ko. Says daling natabang og nadala sa tambalanan ang babaeng biktima ug anaa na karon sa stable nga condition. Samtang mga kasong 2 counts of murder ug frustrated murder ang giandam sa kapulisan nga ipasaka batok sa dinakpan. Says, Dagang salamat, Fem Ridumabok.